si Juan. Aron mo mo nailhanan. Mo man nailhanan sa kalibutan sa Israel mo man nailhanan dito. Mo gani na ilang nahuna kung kani si Juan Bautista mo pa to si Elias. Ay giligas man ko sa Ginoo kay ang panagna si Elias ang una, anay panagna ligas sa Ginoo Juan man. Bantay ta ay sus gida. Pasalamat kanimo kay dili ta ka mao malipat. So na to pagkalipat nga perfect man nga mong pagsumay. Man na to suguli o kuan. Pag abot aning suguan dito sa Israel, dilipat sila kaya unang gitag na Isaiah o Juan kay Elias. Dagay pagbuwa kay Juan man. Di Juan kaning nalipat ang mga tao. Wala silang totoo nga kadto si Juan, si Elias kay dito pa sila kasabot sila. Nga kanang kasunod na Misayas na si Jesus. Wala man karon wala na ning lipat-lipat. Ang lipat ani karon tuwa sa mga gawas ng tao. I-prove na ginato kung ano ginato. Gahi man ilang kasing-kasing. Gamo nga kita magsinggit na ang ilang kasing-kasing gahi na kung nga kanang Juan gawas gina. Dili mo gawas si karayam ni tanong kung lain. Ako man pagkauso na, ako man palakon. Kung magsinggit mo na diha, magsangyaw mo na diri sa tipo Danau. Lakaw na. Mamugi na inyong kahagog yun. Mamugi na siya. Kaya inyong kahago na inahisulat. Walay isipon sa imong matarong buhat. Walay paghandom mon anak. Sa kadugay natong antos, kalimtan ina Ginoo once ganita katuman, tanawag bikas do. Di wa man sila katuman. Muna no, mani nga ang kuan na to karon gasunod ani man sana man silang tulo. Ang musunod ani kondisyon. Oh, nya sa February pohon doon na kay kondisyon. Ang iyahang kuan kaning tinamben kang kuan lang. Kay pare-pareha mo si Joy iyaha. Wala din eh. Oh, live eh. Kasi kuha ko nila ang pangalan gito ilay palistro. Dili mayo. Ano to itong kana atong ngalan. Nahero na to na o magsayaw na tag bukadak dire. Nya baili-baili ta sa biling lisensya sa kondisyon na to. Kaya kanina si Abraham kondisyon mo nang di ka katuto ang kondisyon nga dili mo kuha ni tulo. Una no, gusto lang nindot ka kayo. Dili ka makatukod o kondisyon nga dili mo kuha ning tulo. Kung kanila duha dili. Kaya dili man Abraham ning duha. Di man Abraham. Tulo man yun. Muna'y Abraham kanang tulo. Karon, kung atong tanawan sa setting sa istorya sa Diyos, pagbuha nila sa Egypt, pagbalik nila ni Abraham, sulti man ang Diyos. Siya iyahat karon ng imong mga mata, Lumanaw ka sa kasadpan, sa silangan, sa bagatan, sa amihanan. Kaya ang tanan nga yuta nga imong gidatanaw akong gihatag kanimo. Oh. O ang imong kaliwatan mahimong sama sa abog sa yuta. Nga kung dunay tao nga makaisip sa abog sa yuta, ang imong kaliwatan maisip. Sa to pa si Abraham ang kondisyon sa mga anak sa Dios. Nang kay spiritual ni kondisyon material spiritual man. Kung aduna tay kondisyon sa material na po. Kay ang panay binagi mo na dayon nga panalanginan ko ang mga panalangin kanino. Ana, unang karon anang Juan Bautista kay ang topic na to is 2024 man o 2024. Ano yung topic ninyo, nindot na ni kayo, na ni mahamay-hamay ng mga kapika. Yan na mo magdaog ani sa katarungan. Pareha na ba sa espadahay? Pareha mong gabit bitong sundang. Iskriman na lang na naugon. Teknik na lang. Ina ni Manggol, pananglitan, mayroon sila 33 ED na tukod. Ang kaning Katoliko. Wa kay labot na 33 ED. Kay kanang tukod is kanuman tukod kasimana mo na tukod. Pangutanan na to, ano sa man 33 ED man eh. Kay man tapos sa kanuman og duha ka semana
pagatukuron pag-usap. Kano saan nila tapos? Sa 33, di ba? Pamatunan ba ninyo? Kaya ba niyo pamatunan? Eh mo naman isukod diri ka pa nga tukuron pagbalik. Awa man, di man ni maigo sa 33, kaya ginugayon na ni is 434. Magsugod sa 408. Muna i-minus ng 434, the answer is 2680. So, din is 2680 ang katumanan sa giingon nga tukuron pag-usap. Kung nagibautismuhan si Kristo diri at age of 30, then after nagpasting sa 40 days, nilakaw din siya sa Galilea, nangita din sa siya mga dosi. Dili nito pag-sugod. At ito pwede kas 33. Nga nagsugod naman siya pangita siya ang dosi ani. Pareha karon na ng 1543. Ang sukod is 490. 1565, niabot si Roy Lopez de Villalobos. Anong 453, nagsukod naman ang Diyos ani. Kaya ang sukod ana is 490. Mga nga din hinagasugod sa Christianity, kaya nga naman, kanang 457, isa to. Kaning 457, diha, ang istorya ni is restoration sa Jerusalem. Temple. Nigikan lang sila aning tuiga, dito na may apel. Nadiri man sila nigikan, mo nga 49 na. Ang natimanaan sa mga Hudyo, 46. Wa nila na yun na na-apel na itong paggikan. Ay paggikan nila na aning tuiga, trabaho na to. Ang misyon na to, ang tahas na to, is to restore na sa temple. Kung ang apel to spintada, 49 to, dili 46. 49 yun. Ang 46, dito na nila isipa, kato nang tukod na ngawa na yung undang-undang. Pero sa Ginoo kay 49 years man, unsa nini ang niya? 7 kasimana nga pagpahulay sa mga tuig. Ingon din siya, kapatanog siyang katuig. Nga naman so may tuyos Ginoo ni, kay ang misyon na para tarbahuon ang templo. Nga dili sila makauli sa ilang lugar, sa ilang mga bahin nga yuta, until nga matapos ni, ay amon mahuman ka ng templo, ani yung ginugayuna. Kung ang ani yung ginugayuna na human ang templo. Pag abot sa ika-50 katuig, doon na yung jubilee. No? Kagawasan na yun, kay human naman ang templo. 46 naman ang templo. Human naman ang templo niya. Ang tiping perpika na ito, ato karon nga saan man nga naigo man tas drama ako makaulaw man pero sa dawaton ay alang nga dora may pilian dawaton isa likway no ang sa toy roll dire sa toy roll 11 35 ang nangamatay nga mga anak gipabalik sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gipanagsakit sa kamatayon nga nangagsalikway sa kagawasan ngadto sa pagkabanhaw sa pinakamaayong kinabuhi. Pinakalabing maayo. Ay, di siya nga, mahimo silang tagias foundation? Tagiya man apil man Kay kanang walo. Foundation ko na. Kanang walo. Pagwa ni Rebecca, insert, taktak na punta ko sa 12. Kaya mo insert ni walo, hangtod din mahuman ni sila. Pag human sa walo o 15 ra sa itong panunay 7. So, asa man yung 7 na ito isulod? Sa kang Jacob, sa kang Abraham? Unang round, sir. Ha? Kasi ang Ha? unang round, sir. Oh. No, pwede Abraham yan. 15 man no? Uno, brad Unang round ba? Kalimutan ba? Ha? Kalimutan ba ng Abraham?
Suod na rin. Okay, kung mahimo, dito gid sa dosi ni ako. Aron na gid mo luha. Na among kamo nga tagantos. Ani ra man mo ani lang Abraham nga dito, na man na diha ron. Kanang Ismael wala na dito ni Jonard, wala na. Iya man gisalikway god. Ba naman na dire? Gisalikway ko niya dawata. Mao nga sakiton sa kamatayon. Kana kaning kamatayon kalisdanan. Bisan pag-usawa nimo paning kamo. Ilubong paning katunga nimo sa iyota aron sa pagpaningkamot nimo. Dili ka mo uswa. Kaya ang Ginoo nimo mo ano may imong kontra. Tanawa ba ito ng lagoy o? Tanawa noon sa manaron. Katong ng hawa. Mga matay. Sus paslan. Muna nga alam po ng may na alam po. Sunod, balikan na ito ni. Ngano nga, isa niya 457? Restoration. 1543, pag balhin na ni sa 1543, Kumo sa 490. ha? Pag balhin mo dire, dili na pud ka maisip anang 49 years. Restoration sa templo nga mao ang lawas. Tao na ang i-restore ani. Ani siya mo nang restoration sa iglesia. Unang 49 years, 1592, muad na po kag 434, 2026, at po kag 7, 2033. Insakto ang ato ang kuhan. Pusay, wala gina makulang. Ang ato din is to, unsaon nato nga, kanang Juan Bautista magtrabaho, kay kanang Juan Bautista kanimang gudo kung na repetisyon na. Dapat karong adlawan noon na nang Juan Bautista ron tibok Pilipinas. Noon na siya kay balong usay noon. Ilado na ba? Ilado na parang kibuloy, parang ni Soriano ni nana ba? Kung mailhan din siya as Juan Bautista. Itudlo ginato nga kana mo si Juan Bautista. Di, mga tao na, magbugal-bugal, duwar may padulungan. Magbugal-bugal o mutuo. Na mo itong ilang lakaw nga atong gipalakaw sila, kaya mo na ito isayin nga ang gigama nga sila musugod nagwa sa kalibutan, musugod nagwa sa Pilipinas. Na karon kay wala man ninyo buhatan na. Usa man, mangita kog lain? Kana pwede katong kuan lagi ginit, no? Pero pwede naman na, di lang kuan. Bisa kadto na sa 2026. Dito na ka magsalina anak. Singgit yun. Ay, dito na buha. Kaya mahadlok ka nimo aning buhat sa Ginoo. Astilan, sipiyakin mo. Kay nangandoy mo kaluwasan. Ang ato ra bang kaluwasan, lahi ra ba? Lumdumin ninyo nga sa ikatulo kadlaw kita pagabanhaon. Kini nga pagkabanhaw dili ni alang sa mga nangamatay na sementeryo. Alang nato ning mga buhi. Unya kani man ni pwede daw atong sa pinakasayon lang. Trumisyon man yung taon bugat man yung taon kayo Dili man kay muhat lang kag tindog na makabato no kani. Dili oy. Tistingan niya tas Ginoo. Ito na yung Ginoo nga ang ikatulo ka bahin mabilin. Ug dadon ko sa kalayo ug ulayon ko sila. Munay mabanhaw sa ikatulong adlaw. Munay mo dawat ani. Nya dawaton lang ni pinakasayo. Dili oy. Nindumi ninyo ang akong kaagi ani sa una makaon mo gani ko maniud to ko mamahaw og sa loyo. Hilaw. Maniud to sa loyot, manihapog sa loyot. Mamahaw butong, maniud to butong, manihapog butong. Wala akong kahimtang sa unang panahon. Kung talawan mo aning buhat sa Ginoo, di mo kapasar, mangita kog lain anay. Nana yun. Kaya karon nun ta, noon na kayo kaning Juan Bautista mo, ano ta to? Ano to ibugto ugod? Ito gisuko sa nako dito sa
kuan kaning sa Lake Duminagat subo na pud nako nga dito. Maghisgot mo mga bulawan, maghisgot takyon mo sino ana. Walay labot sa inyong misyon ang paghisgot sa bisan unsa nga butang. Gawas sa gitahas diha sa Ginoo ninyo. Dili kay maghisgot mo tuba, maghisgot mo kaon, maghisgot mo bulawan, mga taklobo. Ay yung dangan ninyo. Ug kana ra inyong trabaho. Ayaw mo pag kuan kay nahimo nang bugal-bugal. Ako seryoso kay kuan ning buhata biya. Gumikan nga makaulaw pero nindot paminahon kay drama man ni. Kaning pagkabanhaw dramahon mahimo man ning drama. Kay kaning kalibutan scripted man nilaan. Unya selected pud ang mga person nga moganap ani. Sa pag-ingon ni Kristo nga sa Dios ito ni Abraham, ang imong kaliwatan magmadumuluong sa nasod nga dili ila. Kinsa may gabilanggo sa Dios dito, kinsa may gaulipon. Sa mga tao, dili ditong Dios. Ang Dios gid mo'y gabuhat dito nila aron matuman ang istorya sa Ginoo. Ang imong kaliwatan anang panahon nga gisultihan sa Dios Abraham. Wala pa'y anak bisag isa ka buok. Pero gisulti na daan ang imong kaliwatan mahimong magmanumuluong sa nasod nga dili ila sulod sa 4 ka gatos ka tuig. Serbita kasabot ana nga scripted naman na daan. Naana daay gidugayon kung pila sila ka tuig nga ulipon. Unya ingon na siya, muguwa sila nga may mga bahandi. Unya silutan ako ang nasod nga ulipon nila. Siya ro pagkabugo din sa tao. Perting numero 1 bugo di mo kasabot. Nga kanin kalibutan, humana ni gipanday ni Ginoo, giprogram ni tanan. Ang mga partakers nga modala ani, gipili na das Ginoo, gipakataw na das Ginoo tanan ana. Kung gani nga ako kay balong nga dito sa litan, nangihi ang ginahan. I was 3 months. Siya nagad 3 months. Gibutang ko diha sa iyang tubangan. Oh. Kaya, muna nga, nahimo mong kumurado kami kabuok. Natindog mo ko suluyon niya na, samtang nangingi siya, kung dako mago, bata mo to, ako mo itong bata dito, nga gahigda niya, diha. Kung mutanaw ko sa mata, makakita mo ko dito, kaya gatanaw mo siya dito. Manahantod ka rin, nakakita dito. Hindi mapalaso na una. Kung nga, kita tanan din kung tinuod mong pinadala mo sa Ginoo diri ang una na kong ilanan na makalahutay mo sa bisan unsang matang sa pagsulay. Ikaduha, di mo baliban. Pero di ka mo pinadala sa Ginoo, mangita mo lekson, gawas mo dito. O nya, kay pugnan, di mo na mo gawas mo, tulod mo na ako dito. May man kong ilaha, may man kong pareha nila nga, o muguwa, at tuos balay, bisitahan, kaya mo balik simbahan, uy, buyag. Lose up. Ang sabot ka mo sa Ginoo, isulti naman. Wa man siya yung pagdani, isulti lang. Ito na ni isulti. Puro na. Kaya ako man na yung hinumduman si Noe. Nga, ang iyarabiyang pamilya kong nakasakay, sa arka, akong mga anak, 28 ka po. Babae, laki. Pero wa punta mo ingon nga kuan kay ingon man nga sa tanang muto o sa tanang mudawa. Muna, no? So, inani, isa pa. Importante na to, kanig yun. May doon na ni kayo. Kani, wala na problema ni. Ready na ni. Kay, masaligan na ka ni Cardinal Ambrosio Rizani o ni Bishop Amaba. Kuning wala na na problema na to. By the month of February po, anani, natay kondisyon. Ang ato, kaning Juan Bautista na mo perform ani. Kanang isog yun. Pili mahadlok. Kanang mukilaw ba o ulod? Kaya sa una, ang kilaw na ni Juan Bautista, dugos o dulon. Taon na labay naman ang pagkakit. Nya mo, ihap ng pagkaglayang October 3.
Ya, 2 years na lang. Dili man go, di man go ni, ina ni man go no. Kana Juan Bautista mahimo nang noon. Mahimo bang ilado. Idungog na anak. Kay ang singgit na Juan Bautista, ako nagabautismo kaninyo sa tubig, sa paghinusol. Apan adunay nagsunod ka na ko, mo na yung tanahon. Naay mo supak, ato bitong pagwa ninyo sa una, naming supak na yon. Human naman na. At least naibalo sila nga, na ay na humana. Ang imong kulang, ang pagbalik. Ang mamao kaniadto, mamao ugma, gipangita sa Dios pag-usab, kat tumiagi na. Kaya nga naman, kinahanglan mo na pagpangita, kaya aron makita ni niya. Kanang pagbuwa sa spirit, makita ng mga sukod ha. Dugay na ko gabuhin ninyo. Basta si kani akong gihuna-huna nga mo papel pagka Moises. Di na. Saan niya maway undang-undang? Spida. Man to man ayun. Ako sa una, gadala ana. Gadahik na po mga tao. Aw, wala gadahik. Kaning gabakanap. Sa gadahik, lain man ang gadahik. Pastor sa una, harap, taguan na lang ko ang Bible. Ha? Di ka nakita ang Bible. Sa una, sino una? Ano mga pastor sa una? Kanilang Bible, ibutas luyo. Ang sunang sako. Taguan na lang. Hindi na sila muagi dito sa akong atanganan kay inigagi nila. Langan mo sila kay debate man eh. Mga atang dala. Layo kay kagian. Sasama pa. Mauna, no? O, interesado yun mo, lihok yun mo kay gamay na lang kayong panahon. Nga, wala pa ninyo nakita ang tubig na inyong bautismuhan. Tanaw na ko ni, di man ni pwede, kaya di man ni suba. Kung man ni, di man ni Jordan. Kung atong tanaw ng Jordan, sa kapatagan mo na siya. Pero dili man mahimo ni nga ako'y makakita. Kanang Juan Bautista, kinahanglan makakita siya na. Rin ako tayong tanaw, nung tinuod pa rin nakita. Kung katuloy mong giingon nga, tuwa dito sa Pinyaranda, Ginoo ko, nga billboard yung diin na ito binaklaya to. Kinahanglan ni Juan. Lihok mo, lihok. Yan itong isgutan, karong silibin. Nanay nakita. Mangita ko lang sir. Pero yung tutong sa padong o padong Usminya kung yung ni Jimbo. Kay namay Carnero Farm ito. Ano ninyo? Katulay sa isuon ang tungkuan. Atong gituan to isuon. Dito lang sa. Puros laki. Terus lagi. Ay yan lang. Sige. Nana, itong ibalik ni... Ha? Pasok ka rin. Tamtam. Igo po. Oh, Ano na? sige, ikaw lang, connect na.